Ay, tugnaw. Tugnaw. Ay, buntag ba eh. Sugod na ang tatog init. Pero, balik na sa katugnaw. Kapoy kay bangon. Klase pa ko lang nas cheese. Ay, pait. So, awa. Kuha na, mga alas 9 na niya. Awa. Ulan na sad. Basa na sad. Tugnaw. Jacket na sad balik. Pero arang-arang na kayo maka-shorts ko sa high karon. Ngit-ngit man. So, muna siya. Ang ulan na. Ay, kawas-kawas. Ang ulan na. Kahit lagi kayo. Di pa inaunta ko ba kay kanang indot na ang panahon niya. Kanang dili na tugnaw ta. Balik magtugnaw. Si mga lab sa klase pa ko ron. Online class. For now, okay. Trabaho si Laura. Diri sa ako sa garahe magtrabaho or magkanang klase. So, set up na ko diri. Hinimo na ako ng lamisa. Kanang rolling. Kang Marlo na nga lamisa. Yeah. Muna siya. Nangaring auto ni Laura. Pero sa kumpanya ni, dili niya mo auto ha. Sinto mo nga mo auto. So, tripping tani. Kapoy mandiho ko eh. Set up sa ko dyan. Ang mong klase karon gikuan. Kanang Discord ba? Online streaming. Usually kung magklase mina may recording pero kani wala may recording ani so set up ko daan ako nang i-record ang klase para in case magtuon ko na ko copy. Kapoy gyud da. Sige, set up sa ko bay. Manligo din ani para makamata ko. Usually later ko makaligo. Mga tao ko rin maligo labi na winter kay tugnaw. Pero Pinoy hinahanglan tab ligo. Mak-survive na og duha ka adlaw way tulok adlaw way ligo pero kana wa koy gawas kung gawas kinahanglan mong ligo kay virus pero kung kuan gani basta na ang takilid man siya ang takilid man akong video gyatay nagtakilid man to video kay na mag-rotate na sa kuan ni ron ang lipon lihok na ako lihok na ta sige lagi dito din siya taas akong video kasi gilang tabi hilig mo yung tabi mura ginagid hilig ko yung tabi mataas giniron ba basta anay so muna akong setup dara galing computer on pa ni on siya then muna ako mga stuff diyan muna ako mga gamit din ako tarong uno pa skateboard diyan ako mga gears mga cartoon diri nakabutang yeah, skateboard of course narangari so nakoy kawaon sa gawas punit lang ang skateboard okay ito lang remote naradian charger sad so pakapin siya sa skateboard kaning kuan palit na ako butang mo diya para dali so ni kagawas din subutahan wala siya sa pagkakaroon wala ko gagamit og microphone so ang ginagamit ang iharang microphone taon tag si ayo ana kay gitapol ko ang tagon sa ko ni kani siya mo experiment gini siya so mahug bati gini dala sa ulang headphone da anyway sige set up sa kag Discord OBS Discord okay updating okay discovered ko one thing di ay kanang mag-upload gid kag kanang video via iPad Pro kung magkanang like LumaFusion nag-edit ko sa iPad Pro nya kanang akong gina-upload sa kuan akong i-upload sa sa YouTube kung ako i-upload gamit ang app kanang YouTube app kanang mag-ana na kag app sa phone sa kuan
May mo siyang 1080p, magamay ang resolution. Pero kung mag-upload ka from ang imo akong editor, LumaFusion, edit na ko 4K, export ko 4K. Kung akong i-upload diretso from LumaFusion padung sa kong YouTube na channel, 4K siya. So ang akong duha ka videos prior kay gi-edit man ako sa iPad, akong i-upload sa app. Muagi man siya camera roll kanang mga photos nimo ba sa iPhone or sa iPad. 1080 ra gid siya. So, may ni siya nga rin akong gi-edit, diretso na ako sa LumaFusion. Ako gi-test gahapon, 4K. So, nibawaan na ako sa kabutang dapat para sharp akong videos. 4K dapat. So, muna siya. Manghilamos ka ako kay murag ako nang uga kayo niya. Gikan post ka trib ko pong mata. Ilamos ako or maligo. Sige bay, kapit akong klase within less than 40 minutes. Sige. Murag sa tanaw na ako kailangan lang yung magsuga na akong naning style nga video so kung i-upload. Dili man siya net na quality. Murag kuan pa. Second day pa lang nako aron niya murag feeling nako di ko ganahan sa quality nga magawas. But ano lang. Niya akong story kay daghan kasi og tabi. Taas kani nga video. Sige lang, so na nato. Pero kung wala kay suga mo ni effect. Okay na pero mungit-ngit mo siya. Usahay ba lang pirmi ako nas gawas. Pero kung nako sa sulod, need yun tingin mag-lighting para klaro ako na ako. Kailangan na naging maligo. Okay, 30 minutes na klase na ako. Checking the mailbox. It's raining. Ulan kay bay. Nag-English na po ko. Ano ko check sa mailbox na mo. Pero nag-ulan. Tayo, lanoy. Spam ra. Slide kay bay. Udah. So minggawas ta ko ganina paghuman kay kanang gawas ta ko ganina paghuman kay kanang ako nakalimutan balik sa ko gawas. So let's go adto ko kanang shopping center. Uyab mo? Yeah. Okay. Basta. Ato ta Woolworths, katob na tadaan. Dong tag Woolworths bay. So paabot ta kay na bus moagi. Pika side na auto. Puno ang duha ka side. Turay bus. Lingon siya overspeeding ko bisa lagi ko dagan. Nabagay mo liko. Okay. Sige ka mo. Nahagtak kanina ba? Nahagtak. Kay ibutang naman ako diha sa dashboard. Police. Tangan ko di ka ng tanganan niya rin niya. Telling me who I should or shouldn't be
me, like it's all a part of some big plan. But without love, I'm nothing. Without life, I'm dead. I know I'm not perfect. Well, show me who I really am. Okay, so karon kay pasakan ako kay nung nagtrabaho si Laura. Nagikan sa ko naligo kay dito kong kuan kay aksa sa patahan. Ikan sa ko naligo kay mo ka dito man kong kuan kanina kanang shopping center. Wala lang ko video nagdali lang kog lihok. But to ko shopping center palit kog stuff English. Ito na gamit pa. So, tapos may pagmitana. So, dito kong shopping center ngayon na malit ko mga gamit din human. Karon, nut kay ganina kay nigawas ang blue sky. Karon ni puti na sad ni clouds. Atay. Sige. Basta, ang learnings na to karong adlaw, akong masulti is kung mag-upload mo YouTube, ako ni tarong sa video later. Pero muna akong learnings karon para ma-document na to. Okay, go laptop. Kung mag-upload mo YouTube gamit iPad, i-export ninyo diretso sa YouTube. So, yung i-link inyong YouTube. Kung magamit mo LumaFusion, yan, nag-upload mo sa iPad, i-diretso ninyo upload sa, sa YouTube. Kaya kung imong i-save sa imong iPad, muad to siya sa photos, camera roll, 1080p ra siya. Kung 4K yung gina-video, mabati siya. Pero kung mo, nag-video na mo 1080 niya, happy ra mo sa low quality, paspas lang uploading, pwede rin yung buhaton na. Pero ako, CD man ko, ganahan ko sharp akong videos. Kataon kong duha ka video before this, kay puro 1080p. Nahiubos ko batiya, uy! So, karon update ako, muna na siya. Ako sa siyang i-export gamit LumaFusion, diretso sa YouTube. So, karon ang oras is alas 4. Ako ning sud edit karon, diri lang takutob niya. Ugma na sad ta. Ako ning editon karon bot pila ka minutes then upload na sad ta, then ugma na sad ang sunod vlog. So, mura na may. Ayaw mo. Pero tayo lagay ron nito kay Matug City ba magstorya ko mga Bisaya niya yung mga tao itong mga kuan. Pero sa akong idol nga si Uncle. Ay sige, alis ako. Edit na tayo. Sige na, ako na ka, mag-edit na ko. Mukha eh. Kain akong i-edit ha, kaya mag-edit ko sa iPad. Saan mo yung iPad? Ito silong. Sugod nag-edit. So bye. Nag-edit ko karon. Ay. Tanaw na ko bati ang quality sa camera eh. Ibo ka nang anad na kay kasi gamit og camera nga imong ganahan nya. Kalit ka gamit og kanang camera nga murag lower og quality sa hindi sa quality sa imong gigamit. So, muna hitabo o ganahi. Makasurvive ba ka kuha ni ugma. Basig di na ko ganahan na ni mo edit sa duban. Second day pa ron technically, but murag third upload na ako. Yung nice quality. Ganahan kung balik sa akong A6600 mo nakigamit ka ron. Ako lang tani. Kayasa. Bye. So nag-edit ko karon. Try. Nya kanang wala ko ganahay sa quality. Baka nang naanad kasi imong kanang camera nga kanang pinmin mo gamit nya kani A6600 mga Sony ang ipanggamit paski katong A66 katong RX100 dinat mo siya quality nya na siya nanibo kay boke nya ang noise niya gamay ra kay dinat biya kay kanang
low light ang Sony. So paggamit ako sa Osmo, of course, gamay siya nga sensor. Yeah, pugos. May lag na nakasagawas pero may outdoors kada nagkuan. Pero kung nakasasud sa balay, si Kwati eh. Yeah, pero bibita na sa balay ron. So ambot lang ka makasurvive pa ako ni ugma. Try pa gina ako ng ugma. Pero tanaw na ko most likely last na akong upload ugma, di na akong ma-upload, balik ko sa karaang camera maski katong RX 100 tingnan akong gamiton daily. Iwag yung ko ganahi. Ako ganahi color. Di ko ganahan mag color grade, di ko ganahan mag cut, wala lang. Di ko ganahan mag vlog. Muna siya. Sige. Fighter kayo. Na-edit na ko within 30 minutes niya. Simple lang itong edit siya. Paspas ra. Sige, bye-bye.